everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Ngano pa pauliod man ko nimo ha? Tungod ka dili mahimo mo abot kang Tito Luisito ang imong pag-iskandalo. Well, I don't care kung maabot niya. Venus, ako na sab ang maapektuhan kung pasagdan ti ka. Usa kalma lang. Makalabang nata ining maong krisis. Budistansya lang muna ta sa usag-usa. Unsa? O gano mo distansya man ko nimo ha? Tungod kay kauban na nako si Layla kanunay. Unsa? Uy, dili na mahimo. Mao ko na ang nahitabo, Venus. Pero mo samot nga dili ko makaduol nimo kung kanunay ni nimong kauban si Layla Libat. Kay kasukaon ko magtan-aw anang iyang mata. Dili sa mahimo nga mag-uban ta kanunay. Tingali. Magkita lang ta. Matag Sabado na lang o Domingo. Kanang wa ko'y trabaho. Kapanuway ba ini kinabuhi ah? Ngano miabot naman sa ingon ini mga paghitabo oy? Wa na tay mahimo pa, Venus. Dili mahimo nga kontrahon nako si Tito Luisito. Gawas pa. Kaum sa nang nakaingon ining tanan gud. Mahimo pag dili ko nimo basolon sa tanan Rexon? Sa madaya akong basulon. Nga ikaw man ang may pakauwaw ni Layla. Mo nga, antoso ni nato. Nga di lang na ta mag-uban kanunay. Hoy. Bisan ko dili man ta magkita. Mag-video call ta per me ha. Oh, wala problema eh. Bisa kada oras pa ka manawag. Okay ra. Okay ka lang din si mula misa, Layla? Uy, okay naman gani ko bisan wa ko misa. Kini panindot kay sa diganan lingkuranan. Humbog pagi kay sampot. Awa-awa. Ay. Unya, mutuyok pa jud. Ninuta pa matiyon sa hawak ko ini tuyok. Katawa lagi ka, Bimbo. Ha? Nagkatawa lang kung nagtanaw ni mo. Mura kag batang inosente ang imong porma. Inanuon. Tiguang inosinting libat. Nindota sa kung kinabuhi din nino. Layla. Layla, diyan atong department head, si Ma'am Lorita. Ay, hello, Ma'am Lorita. Hi. Unsa man, okay ka lang din, he? Na, okay pa dyan ko sa all right, ma'am. Kakita-kas kong porma, oh. Mura man gani kong nagdamgo nga, niya ko bugnaw kay opisina. Unya, nina ko'y trabaho. Wow na wow, yun lagi. Kayo unsa ba din mo trabaho sa una? Mango, Unsay mango? Ha, Layla? mangutana dyan kag unsay akong trabaho sa una, ma'am. Ay, kuan ko, ma'am. Kanang, mangutang na ko silingan, ma'am. Huwag akong papa sa papasito may magsunod og bayad. Mao na, mama, oh. Wag yun ay kay trabaho. Wa gid, ma'am, kay wa mo ko'y grado. Aha. Ma'am, bago lang sila nagkita og si Tito Luisito. Tinuod yun ay ang mga tabi-tabi nga ikaw nawa nga anak ni Sir Luisito. Mao na Ma'am Lorita. Og luoy taong kain siya. Bitaw, ma'am. Kanang mura dyan ko gidagaw karon sa mga panghitabo ay murag nagdamgo ba? Okay. Pero may tugon ni Sir Luisito na ako nga atimanan ka. O katagan kang trabaho pinaagi sa pagpakig-partner ni Rexon. Kining, ma'am, dikit mahimo nga si Bimbo nila akong i-partner. Unsa may problema nimo nako? Uy, masoy.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tubag ako. Ay, Sa problema naman ako. ay, wa mo kay problema ni mo, Rexon. Ikaw may dunay problema na ako. Kay di makaganahan ako. Rexon, sa trabaho dili pwedeng mamili ka o ganahan ka lang ay kauban. Importante nga mapalambo nato kini atong promotion. Di na sa itong departamento. O diya pa, isip members sa creative department, kinahanglan maka-create mo og bagong ideya sa itong produkto. Labi na ang bagong i-launch nato nga whitening soap. Hala. Ganahan ko, ana. Kay ganahan man sa kumuputi. Wait, tinay paputi na, no? Hoy, dili para personal nga konsumo ang sabon nga i-launch na to. Mao ba? Pero, di ba, mas maayo man nga kita nga mo gamit sa itong produkto. Una nato ni CBS mga tao, laing tao nga may mo gamit. Kay kung makauyon ta, labo na makauyon ang mga tao nga mo gamit ini, di ba? Correct. Tawa mo ka ba, Bimbo? Kuan, nakita lang ako nga doon nagahid akong papel si Laila din sa itong department sa umabot. Okay kasi mo nga nahuna, Laila. Hosto ka. Kita ang unang mo gamit sa itong produkto. Maghimog memorandum malang sa itong mga empleyado, Pimpo. Kinahalan kita ang number 1 user sa itong produkto. Thank you, Laila. And good luck. Hala. Nakapasar ko? Mulang, punto sa ito ni mo, Laila. Wagin masayop si Tito Luisito sa pagbutang ni mo din sa creative department. Hoy, may paggara ha. Sige na, sugod na trabaho. Ikay ako manager, Rexon? Nakalimot ka sa gisulti ni Tito Luisito? Nga ako ang mamahimo sab nimong teacher. Pag-drawing na! Ha? Kanang gusto naman yung drawing. Mao gini akong trabaho? Ang pag-drawing? Oo. Sige na. Magsugod na tayo sa itong trabaho. Okay. Ma'am Teresita. Watay lakaw karon o si Sir Luisito pa? Wa, digoy. Standby ka lang diha. Kay kuyaw kundo na emergency o niya, way makadrive. Nahibaw ka na nga, nagkaluya na si Luisito. Ganina na ko nakabantay ni mo, ma'am. Nagsige kaglantaw sa gate. Oh, gikulbaan lang ko sa panag-uban nila ni Rexon og Laila, digoy. Basin og, dili makaanto si Laila sa sakit na sinultihan ni Rexon. Ayun kabala ka, Ma'am Teresita. Misalig ko sa kapating sa naong niyadong Laila. Kinahanglang palitan nato siyang cellphone, digoy. Lakaw, pagdagan ditong cellphone, alang kang Laila. Sa mga cellphone, mahalon o baraton? Natural, kanang medyo mahal-mahal. Importante nga makontak na to si Laila. Okay. Bitaw, no? Parehas ka ron. Ting period to na. Di pa katuhiluan ni Rexon si Laila. Uy, sa man ni akong drawing, uy. Langgamon tato akong gustong i-drawing. Pero, ano mo man ni resulta? Muram ni tigwang ungo. Laila, Bimbo, ipanood to na biya hapit. Doon ang taga-ons kantin, ha? doon na di kantin din, he? Oo, dako kita kantin din eh. O lamisab kay mga sudan. Laila, barog na. Manood to na ta. Kapait. Ay, okay na ko, eh. Gimbitar naman ko ni Bimbo. Kami lang ko ni magdungan o kaon. Diri ka ibili ni Tito Luisito nako. Busa, aray ka uban ako kaon. Aw, para aligrit ha. Magdungan lang tagkaon. Hala. Ay, hala. Bimbo, kinakasudan nga naglinya din, eh, oh. Ay, pulos na laban na tanaw ng tanawa, oh. Uy, may mo bag dili lang nimo isulti ang tanan nimo naasi mo huna-huna. Mauwa mo sa tanim mo eh. Ngano di ay? Mawaw day ka masultis tinuod. Bitaw Rexon, di kita angay mauwaw eh. Unsa man ka, Bimbo? Unsa man kay plano nimo ni Laila?
Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!